God is good all the time. Maayo ba ang Ginoo sa atong kinabuhi? Kung makaingon ka na wala na ko nabati ang kaayo sa Ginoo kay daghan kay kog pagsulay na sinati. Luyuman sa mga pagsulay, luyuman sa mga problema, dili gyud mabag-o ang kinaiya sa Ginoo na siya maayo. Bisan pa og ang mga tao mabag-o man, mabag-o ang ilang kinaiya, biyaan ka man sa ubang tao, pero ang Dios magpabiling matarong sa tanang panahon. Busa wala tay laing saligan ang pagkamatarong sa Ginoo. Kung gusto ka og kabag-uhan, gusto ka og katubagan sa imong mga pag-ampo, duol diha kaniya kay matarong siya. Kung ang atong mga ginikanan, kung mangayo ta diha kanila, maningkamot gyud na sila na mahatag nila ang atong gipangandoy. Labaw na ang Dios na siya nagmahal kanato, siya nagatiman kanato, gipangga kita niya pag-ayo. Ug ang timailhan na gimahal ta sa Dios, nakamata pa ta karon kay naa pa siya purpose alang sa ato ang kaayuhan. Dili para ikadaot nato, kundi para sa atong kaayuhan. Busa gamita ang higayon, ayaw ka balaka, ayaw ka problema, salig ug tutok diha sa Ginoo. Salamat sa pagtan-aw. See you sa next video natong pagabuhatan.